Kiss ko ilok. Ha? Kiss ko ilok. Why? Sige na. Ano ba? Sige na. Ano? Babe. Huh? Tigas. Babe. Babe. Babe, gilok. I can live you forever. What? An, Unsa man? Unsa man ka diri? ilok bi. Ha? Kiss ko sa ilok. Unsa man nakaon nimo? Oh, kiss mo ka sa ilok. Ha? Ang gilok ba kayo? Ano, anong, unsa man ka? Baguhan mo bunta nimo? Kiss ka sa ilok? Eh, kisa na akong ilok ya. Buwan. Agi nga no. Ano sa ko ang pilom-pilom na kong ba. Asa nang mga gitan sa TikTok, nag TikTok na mo siguro ba? Git ano ba nimo ni? Susundog na po siguro ng mga viral na sa TikTok. Sa mga nakaon nimo ha? Anong sige mo kag-kiss ng ilok? Ayo ba gilok? Unsa mong bihana ni? Baho lagi ni. Alang-alang nga akong tawas kay gamit gini na igo ra man sa isa ka ilokan. Oh no.